nakakibot lang gani kami pagkabalo na ako, nga pagpakabasa na ako diri sa sa media nga ang opisina sa OSCA gingamit nila para mang scam, no? So actually wala gid na diri sa among opisina, wala kami staff nga nagalibot-libot para mangilad. So pahimangdo ko lang sa tanan nga mga senior citizen diri sa Kidapawan City, akon mahimo mag-alerto lang jud ta, dili ta magpailad sa mga mangingilad. So wala po yung transaction nga ginahimo ang OSCA nga moadto sa mga balay. Tanang transaction po ba diri tanan sa opisina? Wala jud, tanan diri sa opisina jud. Oo. Ang tanan nga mga senior citizens kung may kinahanglan diri sila nagakadto sa opisina. Oo. Katong sa mga na-report sa inyo ma'am, unsa ba ilang form sa pagpangilad? Unsa ba ang ilang gina-promise sa mga senior citizen? O kanang mga hatag daw kami gatas, sana mga hatag kami sa medisina. Pero actually kana nga mga programa ara na siya sa CSWD office. Diri sa mo wala gid na siya diri. So if everyone na kay reminders po para sa mga sa tanan nga mga senior citizens diri sa Kidapawan, pahimangdo lang sa tanan nga kon mahimo mag-amping lang gyud ta tanan kay karon nga panahon daghan gyud mga modus operandi ang mga mangingilad. So, ingat lang ta, amping tang kanunay. Dili gyud ta magpasulod sa atong mga panmalay kung dili nato sila kilala.